Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tanan nga tinuod gayud nga mito sa Allah ug nahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ug sa mga dili Muslim, maayong dapit sa kabuntagon kaninyong tanan. Karong higayon na manghigalag igsuon, moadto kita sa magisgot sa mga buhat sa politismo, kun mga buhat sa mga nagsimba og lain kauban sa Allah o nagsimba og lain gawas sa Allah. Usa niini kining suot og mga singsing aron pagkuha sa mga kadaot, kapaitan ug sa mga sursama niini. Adunay mga tao, mga igsoon, nga nagsulob sila og mga singsing sa tuyo nga mo kini dipinsa nila sa panahon sa kalamidad o mo'y mahimo nilang protection gikan sa bisan unsang kadaot nga maabot kanila o mga pagantusan. Ang Quran sa Surah Az-Zumar ayat 38 bersikulo 38 nagingon dinhi ang English nga kahulugan sa pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Say, then have you considered what you invoke besides Allah? If Allah intended me harm, are the removers of his harm? Or if he intended me mercy, are the withholders of his mercy? Say, sufficient for me is Allah, upon him alone rely the wise reliers. Sultihi sila Muhammad, wala ba ninyo pamalandunga kanang inyong gipangalipuan o gisimba uban sa Allah, kung ang Allah muhimo kanako og kadaot, aduna ba sila'y gahom sa pagpugong sa kadaot? O kung ang Allah muhatag kanako og kaluoy, aduna ba sila'y gahom sa pagpugong sa iyang kaluoy? Isulti kanila, igo na alang kanakong Allah, kay diha sa Allah musalig ang maalam nga magsasalig. Atong usbon mga igsoon, isulti o Muhammad, wala ba ninyo pamalandunga kanang inyong gipangalipuan o gisimba kauban sa Allah? Kung gusto sa Allah pamuhatag og kadaot kanako, sila do na bay gahom sa pagkuha sa kadaot ngani kanako? Ug kung ang Allah gusto og kaluoy nga ihatag kanako, sila makapugong ba sa iyang kaluoy? Isulti kanila Muhammad, igo na alang kanakong Allah, diha sa Allah lamang musalig ang maalam nga magsasalig. Kining butang nga mga igsoon, nagisgot kini sa mga buhat nga giisip nga usa sa mga forma sa politismo, usa ka klase matag sa politismo kon pagsakuto. Kanang musulay ka pagkuha o wagtang sa kasakit o mga pagantos o mga pagsulay pinaagi sa pagbuhat sa politismo. Kining gingon nga sa inyong gipangyuan og katabang o di sa inyong ginasimba, sa inyong gipangalipuan, nagpasabot kini kadtong mga Dios nga atong gihangyo, nga atong gipangalipuan aron kini makahimo og kayuhan kanato o makapaiwas sa kadautan. Mao ni ipasabot niya nang gisimba nato uban o gawas sa Allah. Kining kadaot igsoon nga gisgutan ni usa kini ka tinibuok nga pulong nga nag-apil kini sa tanang klase
sa kasakitan o kalisdanan, apil na niini ang kapobre o ang mga pagantos. Muna gitawag sa Quran og mga kadautan. Kinisang kaluoy, kay tulo ni kabutang ang gisgutan ni maong aya. Kinisang kaluoy, usa kani katinibuok nga pulong nga naglakip sa maayong panglawas, hayahay nga pagkinabuhi, ana ang imong mga gusto. Mao kana ang ipasabot sa kaluoy. Sa ato pa, ipahuna-huna ka nato kanang atong gipangluyupuan uban sa Allah o gawas sa Allah. Kung kana sila makapugong ba sa kadaot unya nga ihatag sa Allah kanato, doon na ba na sila gahom makapugong? Ug kana bang atong gipangluyupuan makahatag ba sa kaluoy o makapugong ba sa kaluoy nga ihatag sa Allah kanimo? Mora na ipatagaan na natong panahon sa pagmalandong kay bisag unsaon pa nimo niining kalibutan na. Bisag unsaon pa nimo niining kalibutan na. Wala gayoy makahimo paghatag kanimo og kaayuhan kun dili gusto sa Allah. Ug wala gayoy kadaot nga mabot kanimo kun dili itugot sa Allah. Mao na atong ibutang sa atong kaisipan. Wala kinahanglan nga aduna pay lain nga atong pantawagon, pangsangpiton kay gusto gitang magpasalbar, magpaluwas. Wala na ilain nga atong sangpiton o magpatabang kita kay gusto gitang moasinso, gusto gitang mahayahay. Walay makapahayahay nato, walay makapaasinso nato gawas kung gusto sa Allah. O wala gayon makadaot ka nato gawas kung itugot sa Allah. Mao na ibutang nato sa atong mga kaisipan o kasing-kasing kay importante kay kung ikaw tinuod nga mituo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mahal nga Allah subhanahu wa ta'ala misugo sa iyong ulipon nga si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpangutana sa mga tigsimba og mga Dios ngadto sa mga tigsimba og mga dibulto kung sila makahimo bag kaayuhan. Ikaw nga naminaw nako nagtan-aw karon, ikaw nagluhod, nagatubang na ng dibulto o na ng larawan nga imong gipangalipuan. Makahimo ba ka na sila sa paghatag kanimo og gahom aron madipinsahan nimo imong kaugalingon batok sa kadaot nga mahimong moabot kanimo? Makahimo ba ka na sila sa pagpugong sa mga kaayuhan nga mahimong ihatag sa Allah kanimo? Mao nay gusto sa Allah nga isulti ni Propeta Muhammad nga atong pamalandungon kining mga tao nga nagsimba og lain kauban sa Allah o nagsimba og lain gawas sa Allah. Binagi sa mga pangutana igsoon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakahatag og pamahayag nga nakapapulpog, nakaguba sa mga argumento sa tigsimba og mga Diyos-Diyos. Kining maong bersikulo sa Quran igsoon sa Surat Al-Zukhruf nga ato gibasa kanina ayat 38 usa kini ka pruiba sa pagkawalay pulos sa politismo ug ang tanang matang nga klase forma sa politismo sama na ng paggamit og mga singsing baka o naapay mga habak na ipangbugkos sa imong mga bukton. Kinitanan nahimong imbalido, walay pulos. Pinaagi ni mong aya kinahanglang makamatata nga kana sila walay mga pulos. Dili sila makahimo. Simple kayo ang sugo sa Allah kang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga pangutan-on lang sila. Katong mga tao nga nagsimba og lain kauban sa Allah o mga tao nga nagsimba og lain gawas sa Allah, pangutan-on lang sila kung kanang mga giampuan, gipanglipuan kung makahimo ba pagpugong sa kadaot nga moabot ngadto kanato o makahimo ba sila sa pagbabag sa kaluoy nga ihatag sa Allah nga ni kanato. Kining pagsulob og mga singsing, gamit ang mga singsing o mga bugkos
mga habak diya sa atong lawas o susama niini para lamang sa pagkuha og mga kaayuhan o pagpanipas, pagpatipas o pagpapahawa sa kadaot. Kini gibadlong gyud pag-ayo sa Islam. Kay ang maong mga buhat kada sa politismo, sama ra kana sa pagsimba og mga larawan, mga dibulto. Kung ikaw wala mo simba sa dibulto, kana mga San Pedro, mga Santa Maria, mga San Jose, San Antonio, unsa pa na mga dibulto diya nga gikulit sa kamot sa mga tao, kung wala ka magsimba niana, apan nagamit kag mga singsing o mga habak para pagpatipas sa kadaot o pagbaton og kayuhan, parehas ra ka adtong nagsimba og dibulto. Igsoon, gitugot ka nato nga atong banggaon ang politismo. Pinaagi sa pagpahayag sa mga pamahayag nga makaguba sa ilang mga baruganan. Gitugot ni sa tuwa. Ato pa mangita tagpaagi nga naatay mga argumento nga ikahatag kanila nga mahimong muguba sa ilang mga baruganan. Kay ato gayong obligasyon nga sa hingpit kita musalig sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Ayaw pagsalig nga ang mga kaayuhan moabot kanimo pinagi sa imong mga habak, sa imong mga singsing, guun sa pamanglaing forma diha. Kay wala gayoy kaayuhan nga moabot kanimo gawas sa kaayuhan nga ihatag sa Allah. O sa kaayuhan nga ihatag sa Allah, wala gayoy bisan kinsa nga makupugong diha kanimo. Ayaw pagsalig anang imong mga anting-anting baka, mga paggamit sa mga habak, mga singsing, mga lana pag unsa na din, mga garapa-garapa de pangsundag mga gamot o unsay ipangsulat de mga papel pagsulatan ipasulod sa mga garapa, then may ipangbakos. Ayaw pagsalig ana nga maunay maka tabang kanimo batok sa kadaot. Kay kun ang kadaot ihatag sa Allah kanimo, wala gi bisan kinsa pang makapugong. Mao nay usa ka dako kay argumento nga kinahanglan atong ipaabot ngadto sa atong mga kasing-kasing aron kita matudloan sa atong kaugalingon sa husto nga pagsimba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aron atong masabtan pag-ayo ang la ilaha illallah. Si Imran ibn Hussein radhiyallahu anhu, misulti siya nga matud pa, the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam saw a man wearing a bracelet, a brush in his hand. Thereupon the Prophet sallallahu alaihi wasallam said to him, "What is this bracelet for?" The man replied, "It is because of what al-wahina, a vein that causes pain in the shoulder and the hand." Thereupon the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Take it off, for it will only increase your pain, and if you die while wearing it, you will never succeed." Related by Ahmad with acceptable chain of transmission. Si Imran ibn Hussein igsoon naghinugilon siya nga ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakakita ko sa katawo nga migamit og bracelet na anang brush kanang tumbaga, no? Dayon diya siyang kamot. Giingnan siya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga para unsa man ang bracelet nga gigamit kanang gibutang sa imong bukton. Ang tawo mitubag nga para kini sa alwahina, kining ugat nga magsakit diri sa akong abaga ug sa akong kamot. Ug ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon nga hubua kana kay magdugang lang kana sa iyahang kasakit, sa imong kasakit. Ug kun mamatay ikaw nga nagsulob niini, dili ka gyud mulampos. Sa ato pa walay alkansi ka, lugi ka. Dili ka maadtog paraiso. Gumikan lang anang imong gamit nga bracelet. Ang bracelet igsoon, daghan magagamit og bracelet, pero ang bracelet kung imong gamiton ayaw paggamit tungod sa katarungan nga nakay dipinsahan.
Kay kanawa na mahimo mo pa na ika-impyerno nimo kung mamatay ka na gamit na. Kani mga sing-sing mo na imong isolusol sa katarungan nga mo dipinsa nimo batok sa mga kadautan o ka maghatag nimo swerte. Ha? Delikado kay mamatay ka ng pagtuha. Si Imran ibn Hussein radhiyallahu anhu naghinugilo niining usa ka panghitabo sa panahon ni Propeta Muhammad nga aron awayon ang politismo, pag-counter ba sa politician. Si Imran, misgot ng Propeta Muhammad, nakakitag tao, nagsulob ng bracelet, tungod niya na, gibadlong niya ang pagpatao niya. Ining maong hadit igsoon, nagpruiba o naghatag ka na itong kalikunan, nga gilili gayod ang pagsulob o mga singsing sa katarungan nga kini mukuha sa kalisdanan o ka maghatag kanimo swerte. Kay kana usa ka forma sa pagsakuto, sir, pagsimba og lain uban sa Allah o pagsimba og lain gawas sa Allah. Nga supak kay kana sa tinuod nga pagtuo. Ang pagsulob og bracelet ison o sasama niini aron pagpangalipod kani magikan sa mga sakit, mga balatian o ka aron makabaton kang mga swerte sa imong kinabuhi, usa ka na kabuhat sa pagset politismo. Kung dili nimo na undangan ison, makadaot na nimo unya dito sa ulahing adlaw. Dili gayud kanato nga mga Muslim ang paggamit niya ng bisan unsa nga butang ingon nga tambal. Tambal. Panalitan karon ako'y namatigdan nga nay uban magbakos og kuan, magbakos og bitang pait kay nga butang nga kanang panyawan, ilang ibakos kay aron mawala ko ng sakit sa hawak. Isun gidili na sa atong reliyon. Ngano man di man dautan ng tambalan ang atong sakit kay ato man nakatungod, pero kung diha ka mosalig nga pinagi sa imong pagbakos anang panyawan nga bagon, wala na'y balatian sa hawak maabot nimo, ayaw nagbuhata, gidili kay na sa tuwa. Obligatory na tong mga Muslim nga atong badlongon ka ng sayop nga mga buhat nga magdala ka nato ngadto sa pagsakuto sa Allah subhanahu wa ta'ala. Atong katungdanan nga mga Muslim nga katong wala mahibaw atong masultihan. Usa ka eksperyensya na ko igsoon sa dito po ko sa Riyadh, Saudi Arabia. Nahitabo nga kay sa matag tuig magdala man ko og mga tao paingon sa Makkah para pag-Hajj. Katong mga Kristiyanos nga nag-Islam. Magdala kong tag 30, tag 40 ka mga tao paingon sa Makkah. Dayon dunay usa dito nga atong igsoon nga Pilipino, padulong siya sa among opisina kay lagi mo report nga usa siya sa mukuyog sa pag-Hajj. Diya pag-agit dito sa gate sa among opisina, gisita siya sa guard kung asa siya paingon sa tuyo. Misulti siya nga moana ko sa opisina sa Jaliyat, ang opisina sa Da'wa. Unya kay nakit-an man ang iyang gibugko sa iyang kamot. Ug diha po iyahang ibugko sa iyahang liog. Nga na dito'y panapton ba nga gamay nga pula. Unya dunay gisulod ditong papel sa sulod nga gisulatan og kanang aya sa Quran. Gipangutana siya sa guard unsa man ni. Gisulti po siya nga dipinsa na gilagnot sa guard na bugto tong higot sa siyang liog o katong siyang kamot gikuha sa guard katong ihang kwan. Yun ang guard nga sir. O gianhaan sa mudir, sa direktor sa mga opisina katong maong guard uban atong Pilipino nga gusto po mag-Hajj. Diha na diskubrihan igsoon gitudluan ang mga Pilipino adtong hitaboa nga kana usa ka pagsakuto, pag-shirk sa Allah. Usa kini kakatungdanan nato
tungod adto katong maong Pilipino Muslim nga kauban mo pag-hajj, naka-hajj gyud siya. Ug nagpasalamat siya nga kato gikan pa diri sa Pilipinas niyang daladala adto. Nga kato di ay diha pa niya nasabtan nga kato di ay mao'y porma, usa ka porma sa pagsakuto, pagsimba og lain kauban sa Allah. Ang politismo kung pagsimba og lain kauban sa Allah, John, aduna kani dautan nga resulta niining kinabuhi kan nato og sa ulahing mga adlaw. Makadaot sa tuwa. Daghan kaayo nga ako na matigdan sa una pa ako mismo adtong Kristiyano pa ko, nagbaton ko anang singsing og mga habak may pangbugko sa hawak, para pagdipinsa. Pero bisag Kristiyano pa ko ito, kining tulay aning tambulig na may dako rin tulay nga siminto, concrete, mo na'y saksi niya sa Los hukom nga bisag Kristiyano pa ko ito, diha na ko gilabay tong garapa nga gamay, diha na ko gilabay diha apil tong mga bugko sa kumbukton. Tungod kay nakaamgo ko nga nganong magdaladala man ko ani nga nagtuo man ko sa Ginoo. Kristiyanos pa ko ito igsoon. Nganong ako ning gimiton? Tungod adtong nagpailalom kami adtong among master kunuhay dito sa Muhon Aluran, Misamis Occidental. Nga maoy mo hatag ka na mong depensa katong gipanghabak na mo. Busa ka ng tulay diha sa adas hukom, tulay ng tambulig ng siminto concrete. Saksi na diha na ko gilabay ang katong grapa na ko agisudlan og mga sinulat nga mga Latin. Kay bisag Kristiyano ko, nasabtan ako nga dili man ni maayo kay ang Ginoo mo may atong tigpanalipod. Ganun din himong ko nagsalig. Binagyo din sa Islam igsoon. Din sa Islam, wala gyud nay lugar sa Islam kining mga sama na ng buhata. Ug kun doon na may mga Muslim nga ato makita niya na atong pagtagpagi nga ato silang mabadlong, kay kana sila atong gikaluyan para dili sila mahagbong dito sa impyerno. Hinuon igsoon kung ikaw alanganin niya na sa pagbuhat o pagbadlong, ato lang isandig o atong hangyoon ang atong mga ulama o ustads nga imong kaila nga muhatag og ruling muhatag og kamanduan niya na nga kana si haram. Dinhi igsoon misulti ta nga kana dili maayo tungod kay mibase kita nining libro nga atong gigamit karon kining The Concise Commentary on the Book of Tawhid nga gisulat sa usa ka senior ulama dito sa Madina Al-Munawwara sa Kingdom of Saudi Arabia, si Dr. Saleh Al-Fawzan. Mo'y writer ani nga iyang gitagaan og kanang pagsaysay ang The Book of Tawhid ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, iyang tagal saysay. Og dinhi ato sa ning ipaabot sa inyo higson nga kining maong basahon uban sa paggamit sa iyang dalil nga hadith o Quran nga atong napahibaw kaninyo pinaagi dinhi sa Facebook nga kining butanga usa ka forma sa pagsakuto pagser. Kining ginagmay nga pagsakuto igsoon angay sabna natong hinumduman nga kining ginagmay nga pagsakuto maunay sinugdanan nga makaabot kita sa kinatumyan sa dakong pagsakuto. Gagmay na ni. Pero paabot ka sa tumoy niya na maong dakong pagsakuto. O nga, kung ikaw mahulog na niyaning pagsakuto, dili ba ka makalingkawas ani tungod kay ingnon na ni magwala ka kahibalo. Kay ang pagkaignorante sa politismo igsoon, dili na mahimong katarungan nimo sa imong ibuhat. Kay kung ikaw nagtuo sa la ilaha illallah ang tawhid, akong madumduman si Sheikh Abdullah Sindatok, usa ka maalam usab nga Muslim, na hinumduman ako katong iyang gisulti kanako nga matod pa niya Muhammad Isa, kung magtuon ka sa tawhid, apila usab pagtuon ang
kay aron masabtan nimo ang shirk, sabta ang tauhid, aron masabtan ang tauhid, sabta ang shirk. Di na ko na malimtan nga yung isulti ka nako. Mo ni igsoon kung kita nagtuo sa la ilaha illallah, ang tauhid, ato yung tunan ang shirk. Kay ang atong pagbuhat sa shirk, pagsakuto, dili ka na makapaligkawas ka na to, gikan unya sa silot sa Allah ang atong pagka-ignorante. Kinahanglan ang Muslim nga iya gayong supakon kining bisan unsa nga buhat sa politismo, aron nga ang mga tao nga makita mulikay niining buhat sa politismo. Si Uqba bin Amir radhiyallahu anhu naghinugilon na sab nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam misulti, if a person uses an amulet, may Allah not fulfill his purpose. And if he uses as seashell as a remedy or to protect him from the evil eye, may Allah not grant him calmness. According to another version, the Prophet ﷺ said, whoever uses an amulet commits an act of politism. Si Uqba bin Amir, iyang gihinugilon, iyang gisulti nga iyang nadunggan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-ingon nga kung ang usa ka tawo mo gamit og mga habak, hinaot punta nga dili itugot sa Allah nga matuman niya ang iyang mga pangandoy o tumong. Ug kung siya nagamit man og mga kanang kinhason bitaw, kanang kabhang sa kinhason, natin makita na naggamit og mga kabang kinhason, ingon nga panalipod kanya gikan sa kadaot, sa mga pangdaot o sa badiha. Matud pa ni Propeta Muhammad, hinaot unta nga dili muhatag ang Allah kaniya og kalinaw. Sa ato pa perminting gubot, samo kayo tungod anang mga habak nga mga kinhason, kay gikan gunas dagat nga gubot, kay dagat sige man naghinampakay sa balod, no? Unya gisulti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga hinaot unta katong naggamit anang mga kabhang sa kuan ba kanang balayan sa kanang kinhason nga dili mohatag kaniyang Allah og kalinaw kausay. Unya sa laing hadith gingon nga kanang paggamit anang mga kinhason mao kanay usa ka paghimo sa buhat sa politismo. Ison dinhi atong makuha sa maong hadith ison nga bisan kinsa nga mogamit og mga haba, nga dito iyang butangan o ikuyog ang pagtuo nga kini makabantay kaniya o sa katawo o sa mananap batok sa kadautan. Mao ni delikado igsoon, basta mogamit gadi ka na mga habak sa katarungan nga mo na tigpalipod nimo, gikan sa mga kadaot o ang imo mga hayop butangan og habak para depensa gikan sa kadaot, kana igsoon wala ginay lugar dapit sa Islam, gidili kana. Kinisang mga habak igsoon mao ni ang nabatasan nga gipanggamit sa mga pagano sa wala pa Islam. Ang mga Arabo mo ni ilang gigamit nga butang nga ipang butang nila sa ilang mga anak aron nga madepinsahan ng anak batok sa mga kadautan, sa mga jinn, bakag unsa diya datang espiritu, mo ni ilang gigamit. Unya kining sa hadith nga ang Rasul sallallahu alaihi wasallam nga mihangyo sa Allah nga hinaot unta nga dili ihatag sa Allah ang imong mga tumong anang imuhang ipanghabak. Kini usa ka dua, usa ka hangyo pangliw po ni Propeta Muhammad ngadto sa Allah batok aning mga klasiha sa trabaho
sa pagsakuto pagser. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangaliw po dito sa Allah nga unta ka ng mga tao nga may gamit ani mga habak, mga singsing unsa pa na diha aron sa tumong ug tuyo nga mukuha sa mga kadautan o ka sa tumong ug tuyo para ilahang makabot katong ilang gipangandoy. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangayo sa Allah nga dili unta magmalinawon o makabatan og kalinaw katong mga tao nga naghupot labi na ning mga kinhason bagkabang sa kinhason. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyang dua sa iyang pangaliupo sa iyang hangyo kini nagpasabot nga usa kini ka dako nga tambag kanato nga mga Muslim nga kini usa ka dako kayong sayop nga pamatasan nato nga mogamit kita ni ng mga habak-habak ug mga kinhason ug unsa pa na nga depensa nato sa atong pagkatao batok sa kadautan ug sa mga daotang espiritu o batok sa mga jin. Ikaduha kini mong hadith si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyang gikonfirma ini mong hadith nga dili angay kini nga buhaton nimo kay usa kini kamatang o forma sa pagsakuto sir musa ang dili masayang labi na Ramadan karon puasa dili masayang ang atong mga buhat igsoon tinuod man nga kita masayop ako mismo masayop gani ko ubay-ubay na ang gibasa na kung Quran mga hadith pero naagya po ko'y mga steps nga masayop ko pero dili na himo na tong katarungan nga mogamit tag mga habak aron dili ta masayop o pulos na kaayuhan ang atong pangandoy kay kana mao'y usa ka forma sa pagsakuto. Kining duha ka hadith nga atong naisgutan karon igsoon katong nagsulob og kanang bracelet o kining nagsulob og kanang mga kinason nga pangdepensa kini mao'y klaro kayo nga gidili sa Islam nga reliyon. Kini nagpamatuod kini mabutanga nga kini serp. Dili kini kay medyo may pagka-serp lang, serp gid sila. Og tungod niini, kinahanglan nga kini likayan gayod sa mga Muslim nga musalig kita nining mga butanga kay gitin-aw gina sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nga kana sila mga forma sa serp. Ato pa ang pagbutang og mga kanang mga habak ato nilikayan kay mga serp matana og bisan kinsa nga musalig niini gawa sa Allah dili gayud siya makabaton unya sa iyang gipangandoy atong tumong kanang paraiso ang atong target mapalaw unya ta maulawan nan ta sa adas paghukom kay dinis kalibutan galaom ta nga makasurga ta kaparaiso ta pero dili tungod sa atong buhat nga pagsakuto wala ta mosimba muluhod ana mga dibulto mga San Pedro mga Santa Maria wa ta maluhod kay sayop pero kanang imong paghimo og mga habak may butang sa imong lawas o sa hayop paggamit og mga singsing ingon nga depensa paggamit sa habak ingon nga depensa parehas ra ka niadtong nagluhod nagsimba nagampo adtong mga dibulto sa mga balaan nga tao. Mahimo nga ikaw muhangyo sa Allah nga tumanon imong tumong katuyuan binaagi sa maong mga maong mga habak pero kana gidili gyud sa Islam dili kana maayo igsoon alang kanato. Si Ibn Abu Hatim dadalawon aduna say iyang gisgutan nga usa ka aya sa Quran sa Yusuf aya 106 matud pa dinhi nga and most of them believe not in Allah except while they associate others with Him.
kadaghanan kanila wala mutuo sa Allah. Gawas nga sila nagbutang og kauban dito sa Allah. Naay mga tao igsoon nga di gyud sila makatuo sa Allah. Hangtod nga dili sila magsakuto. Ilang gibutangan og kauban ang Allah sa ilang mga pag-ampo o pagsimba. Duha ra ba ni bantayanan ni John? Naay muampo og lain kauban sa Allah, og naapoy muampo og lain gawas sa Allah. Duha ni kabuok. Naay mga tao gaampo sa Allah, pero naay iuban. Naay ikauban sa Allah. Naapoy uban nga dili gyud muampo sa Allah. Pero naay lain nga ilang ampuan. Sama sa mga atong mga kahigalaan, mga Kristiyano. Naay mga tao nga direct gyud nga muampo Lord Jesus. Diretso gyud. Gaampo sila og laing Dios gawas sa Allah. Gipagawas ang Allah, way labot, way apil ang Allah. Ang uban pod muampo sa Allah, nga dunay ikauban. Dunay mga jin nga ilang sangpiton para mopaduol kanila dito sa Allah. Doon na pa'y uban nga ilang gamiton sama sa mga habak para nga mas madipinsahan sila sa kadaot o makadapaton sila mga kayuhan. Mao nay giingon sa aya sa surah Yusuf, aya 106 nga kadaghanan kanila wala muto. Sa tupa kini mga nagtuo, wala maka gamay kaayo kung itandi ng wala mutuo. Mituo nga naay kauban. At pa dili tanan nag-claim nga nagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala nga siya wala magsakuto tungod ani mga habak-habak ng kalakisyonan. Ya pa isa kining paggamit og mga murabag kanang higot aron nga makuha ang mga makuha atong mga giantos nga sakit o kaha makapanalipod gikan depensa batok sa kalutan kay kana gihapon usa ka forma sa pagsakuto. Na may panghigot mura nag mga gagmay nga lanot o kaha buhok baka basta ihigot sa imong mga bukton o liog para pagdepensa sa imo sert gihapon na siya. Politismo gihapon na siya. O atong katungdanan nga atong badlungon kining mangsayop o kuhaon kini kutob sa atong mahimo magwanta. Kung dili mo kaya, sultihi lang. Di mo kaya kuhaon, sultihi lang. Kung di mo kaya isulti, ipangaliya sa Allah. Ngagihan unta sa Allah ang atong igsuon nga nakahimo og forma sa pagsakuto. Isa pa din usahay gamiton ang mga pipila ka bersikulo aya sa Quran o mga hadith. It is possible to use Quranic verses and prophetic traditions pertaining to major politism to prove the prohibition of acts classified as minor politism. Mahimo nga mogamit ta og mga aya sa Quran, mga ayat ba sa Quran o mga hadith para ipamatuod nga kini nga buhat ginagmay kini nga politismo. Though the politism confess tauhid ar-rububiyyah, kay ang mga politis igsoon kini nagsimba og lain kauban sa Allah o nagsimba og lain uban gawas sa Allah, gatuo man ni sila sa tauhid ar-rububiyyah. Kani panalitan kanang imong silingan nga Kristiyano, gatuo man nga ang Ginoo mo gubot sa langit ug yuta tanang butang gatuo na. Gatuo sila na. Ang tauhid al-rububiyyah gituohan sa mga politis. Kay sila nagunaon na kani mga politis nga sila nagsimba gihapon sa Dios, pero ang tinuod ang ilang gisimba mao ang bakak nga Dios gawas sa Allah. Basta mosimba ka og lain o kauban sa Allah. Igsoon manghinawta nga ining atong
mubo nga panahon sa pagkukabildo kay medyo na late kita karon sa atong paghatag o pagpaambit na unta itugot sa Allah kanato nga sayon nato sabton ang Islam. Tudluan unta kita sa Allah sa kaalam sa reliyon nga Islam para atong matudluan ang atong kaugalingon kay masinalaypon lagi ta ug ato pong matudluan ang uban. Naatay tumong tudluan nato atong kaugalingon ug tudluan po nato ang uban. Bahin ni pagsakuto kay importante kay ni para dili masayang ang tauhid, ang pagtuo nimo sa pagkausa lamang sa angay simbahon nga mong Allah aron dili na siya masayang kinahanglan atong likayan ang pagsakuto, pagser aron mahimong mapuslanon ang atong pagtuo. Dili kita unya maulawan unya sa adlaw sa paghukom nga nagdahom kita nga mosulod kita sa paraiso pero di ay lugi kita tungod atong gisulti sa hadith ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya hubua ka ng imong gibutang nga bracelet kanang imong gihabak da hubua na kay kun mamatay ka nga dili nga naggamit niya na dili ka magmalampuson sa ato pa alkansi ka. Ikaw nga naminaw na ko karon nagtanaw karon kung naa ka man niini ako kang gangyo bismillah sa ngalan sa Allah kanang mga porma sa pagsakuto nga imong gibuhat karon buhiin na buhiin na ayon na buhata. Inshallah sa sunod panahon kung itugot sa Allah subhanahu wa ta'ala atong hisgutan na sab kini mga anting-anting ug uban pang mga habak, no? Kasunod inshallah. Kining inyong ison si Muhammad Isa, nagsalam kaninyong tanan labi na sa pamilya ni Haji Yasser Nandang, no? Sa iyang pamilya silang Engineer bin Hamid atong gisalam o silang Engineer Yusuf Makabada, ang among mga kauban sa da'wa sila si Brother Ibrahim Valdez, sila si Brother Adel Tipgo, silang Brother Lamisa, silang Brother Idris Pukot, ug uban pa. De atong gisalam si Brother nato Lokias na nakabasa ko sa Facebook nga nasunugan day siya sa iyang balay in town. Loy kayo si Brother Lokias. Nasunog yung balay, wala ginahipos sa ilang mga butang. Din lang na kukutob. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.